Sinunsun. Tanawa ba ito? Ayan. Tanawa ilang decoration. Oo. How could imagine? How could imagine na sa ilalim dyan, yan na building na ano natin, kumuhugno daw na. Datas tubig. Pati yan. Yan, yung dinaanan natin yan. Oh, natin sa ilalim. Datas tubig. Hugno na, naglinog. Diyos ko. Mga tao dito. Dagan kayo. Wa na, di nakalas maglubong. Gamay ra ba kahit tagkuanan din. Di nakalas maglubong ba yun? Nalubong na tanan. Yes, kuya. Kasama.見到福建人，我真係福州過嚟，喂，有冇公開啊？一問福建問佢咯，我有啦。Gani. Mao na 1881. Ya kay wala may one. Wala naglibog ko nimo kung say 188. Ah, tamo cute dito. Oh. Sa muka ay kanang diri na manggudta nalimot ko. Ay pag tinapulan kay mora na ikuan nga maka-exercise ka. Bayot. Ay pag tinapulan ba? Aka. No, in TRO. Kanang kahuya ba yun ka? Bisag asa ni siya nga, bisag gamay o ayuta. Ano, buhi. Hablot ko no yun. Hublot. Hublota yun, hublota. Luto na ito na.
必老就我这有好几个，最后这也谈了。Smile! Saka ta diri babaw diri ta magsugod sa babaw. Okay. Tirahin mo na. Yung kan ayun.
Nga anta diha yut. Libre mo ko. Libre mo ako. Hindi pagkaon din ba ito yung babusog. Maghuga, wag anta diri bayot ba? Di ni makabusog dire. Busog oy. Na. Nindot ta. Busog. Sa ito? Amo pa rin akong taga-Pukul Day. Autistic akong kuan. Dili mo na nga on. Không yên đi phải cho ship này đấy đâu. Ay bayot mag-propose ko nimo dire. Labayot. Nindot kayo mag-propose dire oh. Dire man ta nag-propose man siguro si Alex Gonzaga bay. Og yang uyab. Murag dirito. Dirito nga sa, murag dirito nga side eh. Mo sa tagatong propose na to. Bahala ka diya. Hindi mo uyab nga propose na dire ba? Bilat. Unsa ko magpahikot og Picture li. ka dire. Kakapoy yung pahikot og liog eh. Mo ba nag-picture ba yan? Ha? Imong kuan? Nag-count Oh. na. Ay oo, sige sige. Okay. Go kay ako na pud sunod. Gunitin niya, mapag gudagan ko. Ibutasan na mong cellphone be. Pastil. No. Istorya ka.